There is an inspiring quotation attributed to Ezra Taft Benson that says, "True repentance involves a change of heart, not just a change of behavior." Nga sa ato pa, ang tinuod nga pagbasol, ubanan gyud o kausaban sa kasing-kasing, dili lang sa binuhatan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo ning adlaw from the Gospel of St. Luke chapter 19 verses 1 to 10. Nagsaysay mahitungod sa usa ka tawo nga ginganlan og Zaccheo. Si Zaccheo, usa ka tawo nga kwartahan, apan wala siya magmalipayon sa iyang kahimtang. Sa kadilingban, anaa siya sa ibabaw, apan gibati siya og dakong kamingaw. Adunahan siya, apan wala siya'y mga kahigalaan. Ang pangalan nga Zaccheo nagpasabot og makiangayon, "The Just One," o limpyo nga tao. Medyo ironic kining pagpangalan niya og Zaccheo tungod kay ato nasayran nga siya hugaw man nga tao. Usa ka hepe sa mga kobrador sa buhis at chief tax collector nga nagpahimulos sa kwarta sa katawhan, ilabi na sa mga kabos. Mga isoon, sa panahon ni Jesus, ang mga kobrador sa buhis nagtrabaho para sa mga paganong Romano nga naghari sa mga Hudiyo. Nagpadato sila pinaagi sa pagpaningil sa sobra nga buhis gikan sa mga tao. Ug tungod niini, giisip sila sa ilang katawhan nga makasasala ug traidor. Unsaon man pagkalipay sa usa ka tawo kon atubangan sa iyang kaugalingong katawhan, siya giisip nga mahugaw. Mao kini ang gibati nga kamingaw o kaulaw ni Zaccheo. Ang iyang gahom o bahandi nakapalayo kaniya sa mga tao. Ingon niini kahawang ang kinabuhi ni Zaccheo sa dihang miabot si Jesus sa ilang lugar sa Jericho. Naninguha siya nga mutan-aw kang Jesus. Kini ang gisulti kanato sa Ebanghelyo. Apan naglisod siya tungod kay siya bubo man nga tao. Nangita siya paagi, bisaka siya sa kahoy nga sikumoro. Ang sunod nga nahitabo, makatandog kaayo. Dili si Zaccheo maoy nakakaplag kang Jesus, kundili ang Ginoo maoy nakakaplag kang Zaccheo. Ang Ebanghelyo nagingon, sa pag-abot ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon, "Kanaog dayon Zaccheo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." "Kanaog dayon Zaccheo, come down quickly Zaccheo." Kini usa ka pagdapit sa Ginoo kang Zaccheo sa pagbiya sa iyang dautang nahimutangan o sa ngilad niya nga binuhatan. Ang Diyos nagtawag kaniya sa pagkanaog gikan sa iyang habog nga posisyon sa katilingban aron pagpakiguban sa katawhan ang kinsang kapobrehon iyang gipahimuslan. Unya, mga igsoon, ang nakanindot kay si Zaccheo bidawat sa maong hagit. Understandably, it was not easy for him. Pero may kanaog siya. Usa ka pagpakita sa iyaha nga pagpaubos sa kaugalingon o sa iyang dakong kagustuhan nga magbag-o. Malipayon niyang gidawat si Jesus sa iyaha nga panimalay. Karon, daghan ang nagbagulbol ng mga tao sa pagkakita nila ni Jesus dito sulod sa balay ni Zaccheo. Apan unsa may gihimo ni Zaccheo, wala siya muingon, "Nasuya lang mo." Hinoon, gidawat niya ang iyang pagka makasasala. Paminawan ninyo mga isuon, unsay iyang gisulti kang Jesus.
Ginoo, ihatag ko sa mga kabos ang katunga sa akong katigayunan. Diha-diha dayon, gidawat o giilan ni Sakeyo nga ang labing dakong sala nga iyang nahimo mao ang pagpahimulos sa mga kabos. Ug kun magbag-o man siya, una niyang hatagan o pagtagad ang mga kabos nga iyang gipahimuslan. Midungag pa si Sakeyo sa pag-ingon, Ginoo, kung may gitikasan ako, makaupat ko pilo-piloon ang akong ibayan. Nakadungog mo? Makaupat ko pilo-piloon ang akong ibayan. Mga isoon, giingnan ta nga ang balaod sa mga Hudiyo nagsugo nga kung dunay pagdawat sa sala o kung gusto sa nakasala nga iuli ang iyang nakuha o ibalik ang iyang naguba. Kato lamang orihinal nga kantidad ang iyang bayran. Unya, dungagan lang niya o 1/5. No? So, ang original amount, mo yung iuli, unya, dugangan o 1/5. Murang interest man. Apan niya si Sakeyo, nagpakita o pagkamatinud-anon sa iyang pagbasol, pinaagi sa kagustuhan nga bayran ang iyang nakawat. Dili lang original ha, o 1/5, kundili kaupat kapilo, 4 times over. Sobra kaayo kini kaysa gisugo sa balahon. Mga igsoon, aron maangkon ang kaluwasan, andam si Sakeyo nga mubiya sa tanan niyang katigayunan. Kining ebanghelyo, magtudlo nato nga ang matinud-anong pagbasol, pag-aubanan gyud, o dakong tinguha sa pag-ayo sa mga relasyon nga naguba. Kini si Sakeyo, mao'y atong himuon nga sumbanan sa pagbag-o sa kaugalingon. Hinaot nga makat-on kita pagdawat sa atong mga sala. Kasagaran na ba nato, dili mo angkon o sala. Gani, mangita pa o kapasanginlan. Diba? Usahay po, dagahan kaayo kita rason aron ma-justify ang ilad nga gibuhat. Somebody rightly commented that if an apology is followed by an excuse or a reason, most likely, you are going to commit again the same mistake you just apologized for. Hinaot mga isuon, nga sama kang Sakeyo, makamao kita mubayad sa mga kadaot nga atong nahimo sa mga tao. Maayo lang rabata, mangayo pa saylo, apan walay himuon, aron maayo ang mga samad o kadaot nga resulta sa atong pagpakasala. And so, we always remember this, true repentance involves not only a change of behavior, but a change of heart.